170 ka mga police officers sa Police Regional Office 7 ang nipaubos sa subsob nga training alang sa counter-insurgency ug anti-terrorism kon Basic Internal Security Operations Force kon BISOC. Sa 170 ka mga police, 24 nini mga babae samtang 146 ang mga lalaki. Sud sa 60 ka adlaw himuon ang ilang training sa Special Training Unit sa lungsod sa Sibunga. Mismo si PRO 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin ang nangulo sa opening sa mga specialized training program. Ang mga pulis matud pa ang makakaton sa eksakto nga pakigistorya sa mga posibleng target sa mga rebelde nga rekruton. Ang maong mga pulis ang makigalayon usab sa kasundaluhan kini aron pagsiguro nga wa gyoy rebelde sa Region 7. Ang tanang guerrilla front sa Central Visayas were already dismantled. Meaning to say, we are winning the war against the insurgent. No? And we will elevate more our fight.